During ama-ama nga wa daw siya makakita sa haya sa ihang anak-anak. Gihimo niya, giguba niya. Ransak niya itong nitso sa ihang anak. Pero wala na sa Davao ha, sa Cebu ni Sa nahitabo. Cebu nahitabo niya. Disyempre pa da ito taon gilubong ang iyang anak-anak day Maisel. Na Ginoo ko intaw. So kay rason pod nga wa pod siya gipakita pod sa pastilan. Basin na mga problema siguro. Napaka ni sakto pod nga panghunahuna day. Mao pod na ang sakto imong panghunahuna day. Disyempre paguto naman tayo niya. Bukon to ang nitso day kabaho ba ana day. Basin nakuan ba na tungod sa iya pong kan pod lagi depression pagbati pod ta kahibaw pod. Basin pod og gimingaw gyud tinuod siya kaayo sa anak. Wa gibawalan gid siguro sa basin ganong gibawalan ba pod siya nga wa man daw siya kita pod. Na daw nakaangkon pod ni lahi-lahing reaction nga na may negative comments na apoy naluoy. No sa katong ama-ama. So unsa may kuan nganong gihisgotan nato ning upat ka mga managlahing istorya dong irin. Pero ang it all boils down to pag naatay problema labi na anang mod antag minahal sa kinabuhi, grabing mga pain sa atong life, no, naatay problema sa atong pamilya, sa magtiayon, nya basig mukat ka tapos tag billboard pag-abot sa panahon kay murag feeling na to wa na gyud no. Wa na gyud tay kakampi. Nya. Murag wala ending na gyud sa tanan. Isa. Kinahanglan lang gyud tag kaistorya. Correct. Nya pili apo din yung kaistorya kay basig imbis nga magpagawas mo sa inyong problema, kamo magproblema na hinuon mo. Imbis nga ni salig ka kay gipagawas na yung problema, gi-chismis naman hinuon. Mapod. So kinahanglan mga masaligan gyud. Ang encouragement lang siguro dong irin kay posible man nga naatay ginaagian karon lahi-lahi, kwarta baron, bayronon. Problema ni imong bana, imong asawa, imong anak or relasyon, imong boss. Unsa man imong problema? Mga kasama, kuan lang. Unsa may imuhang kuan? Unsa may imuhang ikatambag nila dong irin pag naa ka sa problemado nga sitwasyon. Kitang tanan man gyud mga kasama, do na magitay nagkadaiya nga iya man gyud tag suliran, ha? Unya iya pud bagya kasama ang diskarte nato o pagsulbad ini. Approach nato bagya kasama. Busa timan ilang gyud si kanunay. Ayaw gyud pagpakawas paglaom samtang niya patay kinabuhi bagya kasama na amang Ginoo galantaw gatan-aw sa tuwa. Siya may naghatag ng problema. Ayaw gyud bagya kasama si piatas pagunahuna nga kining tanan nga mga obstacle challenges pagsulay sa atong kinabuhi. Do nagyapon kini paglo